Duha ka planggana mga labunan guys. Masong buntag na din sa tanan. Masong buntag pa der. Ano may guys, sa masaring labahan na to karja simbudugan. Aron makakita pud mo. Makakita pud mo view radto. Tumi mga labaron. Bati pa der. Nangamog brush ko yakin kaya gamang brush usara. Yes, batong naupan na na itaw. So ato pa doong na to guys. Halay yalo naghumay. Wow, mi adjud basta na ina ni guys no na mapaabot pero di padalim na ni gasto. Grabing nakaapod ni gasto nila. Ha. Pero arang jeng nakaala ni gasto guys labi na og mag-umata kay maingani magtanam og humay. Medyo lalim ka kasuway mis papagabrilas na ngagi. Kuan jud ka labi na og ma-field ag tanom. Sus arang jud ka lugi ka jo. Pero og kuan pod okay pod agani arang bawi ka ajo. Yan ra man na duha ra may patungnan na maajo og dihi guys no. Nagdana jud kog kamera guys. Ayun. Kalau makita mo sa mga labahanan. Madyo naman to wa to magguba kay mura man tong nalabjan dari baha gamay. Di pa sure og nakabaha. Wa pa. Kung ganang ano da mga kuan. Tais kuan tao. Bitaw oy adto pud ninyo kalibngi ag mang sapa-sapang gamay. Kay nako ng mga libang na imbis wa na tay tubig kalibngan pa saan na lang diin ta pud akalibngan kay arong makakuan pa tag tubig nga murag buhinlo og madije kay dito sa dakong sapa hugaw na kaadyo unsa ato pa nga abusaran ning gamay sapa samot na wala tay magamit dani no shout out ko sa mga mananaw sa mga vlog nga taga danhi sa among lugar adto tao ni ka libangi kay hugaw-hugawi kay wala tay magamit nga hinlong tubig puro na kahugawan. So dari guys sa gamang labanan. Wow. Man day maanod. Yeah guys. Di ba? Ang cute na mga labhanan. Diba? Ano may malabanan na guys, samsaum. Kuranan ng hawa. Kata lamang mga tungkuanan may nga wagtang nga maling kuranan guys, naman miling kuranan na gibutan sa papagabril. Ito mga binuungan nga binuntan. Sakit baga pas lubot magsigitag gakang. Makaun-un. Hanami na guys, muso-muso. Hanami na magkuso-kuso. Muso-muso. Yung malabhunan, isa ka bangkat o isa ka plangganahan. Sama na yung malabhunan. Malabas sa amid to guys ha. So amping naman tada rin inig tagbang kay tagbangan. Amping naman tada ni inig age. Uy, kundi tato magbalang-balang sa ubos. Whoops. Whoops. Oo, di na guys. Ano mo sa tinawa. Laging tao, hindi tao nataabusaran agatang kalikasan. Yes no, labi na tubig, kaya importante ka azo. Ang hangin, importante ka azo. Tanan, importante ka azo. Yes no. Arami dari guys, maglabar ya. Arami sa papagabril ron. Mag kuso-kuso mi daning duharon, dari mi manungko da guys. Sako. Gamay ragon ni sa paa siya guys. Gamatoy, ragazan ni siya. Ito pa daw ang ubos. Na karaanan ni kaadyo pero ting init na jud kaadyo kanang bekad nagadyo sa nga tanan ni mawad ang gud pud diring tubig kanang huwaw na kaadyo mawa pud ning tubig na nagana kadyo diri malaba kay natanaw mga sabon mga shampoo na para pagilabog sa kilid na pud sabon mga shampoo dira pas kilid pang salibay dari mga gid ya laban ako guys kay aron mandali ka human to nangitas papagabrelo ka man kalingkuran to. Sama na pataling kuranan. Sama nagbaka darin tatay na abudjag kaadyo tambok. Ay salamat ya na may kalingkuran ni manggigakang. Nabadang sakitas lubot magakang. Tuwato ko posto dadto. Kaya naman ko mangwaswas. Dahil ta mangwaswas pa di ah. Dahil ta mangwaswas kay lam-lam. Hey guys, na po nami. Mana mo kakita pagpangwaswas na mo kay may nagkabot sa kamera. Ano ito kayo kinagkabot. Babadsag mga puti na mo. Kamhaning madikulo. Mahagbang ka diya, day. Tatupad mo ko dali na. Ha?
Kada balang-balang sa kadiha. Gara to do. Gara ka ning gamay bati. Hey guys! Ay, kung ako eh. Ayaw sa lagi. Agoy. Yan. Kanin mo, day? Labas. Bentas na ka, day? Buntas na itawag ng lapa. Marunong kang unggoy pa si day? Sa gilaman. Ito. Subay-subay. Nalitag bayabas guys ya. Kuwang ko yakin-kin. Daghan tuunahan. Ito ah. Babaw. Gamay na naman mong labunan. Pamat sa Ginoo kay hapit ng human. Kuha na lang makaplanggan di ah. Binabad. Pala yung pag ko. Kaya sa bayabas kaya lang ko ano. Katay naghanti dyan. Pagang tatas. Kita halapan yung mga suso na. Patay? Mga suso guys ha. Ha? Patay. Okay. Ngayon, may dahil mga waswas guys. Tinawkado. Dani na, diyan na naligo, Dani. Kailangan ka kahuo. Naligo. Tura. Mahaw. Pinhapin. Mahal ta guys. Yeah, yung pumahaw. Dadaan may kuya Kinkin. Salamat kuya Kinkin. Ang buwad. Mahal ta rin, Jo. Butas na. Ngayon, hapdan ng kuya. Uso naman kapin. Uso, may bilang gulo. Ma, baka nang yung nila. Buwan. Ito ba? Ano pa may naman sa uma? Unta. Di ba nga may... Guys, muli namin. Nahuman namin panglaba. Di kahari. Apa pa na apa? Bagat mga nakazo. Kuha ina. Tarang. Muli namin guys. Apa na isa ka planggana. Muli namin. Bye-bye. Mga bidyaan mo nila. Latay ko na sila London Bridge, guys. Mapag... Ito na ko, guys. Bidyaan naman ko. At yun ko naman London Bridge. Mga basakis na hilo. Guys, dara Miss Bay, nahuman na gazud mi upang hi dia, mga uniform, kare. Managadzud din taon. Salamat ka Diyos Ginoo. Manano pang hi. Thank you Lord. Kapod. Sakay katasan mas papagabril, nagdakot ko na si Jag isa ka chicken kay amang isugba. Si, ranti ka jud. Anad manggod. Anad ng mga manuka, manang dali rin ladakpon. Kaya andra man. Wala nok. Yawon kang yuyo nok. Sagsaging aloy, guwang naman ay kaso saging. Abi na muog dabong pa, kay mong kuwaas dalton dari. Guwang naman na, namuntik-puntik na. Yan na pwede. Hukas-hukas man ka. Hinita. Pilis. Salamat ka so guys. Nahuman na ka mang nilabhan. Human, nagkadzad may laba. Hurot-hurot na kadzad. Sugbak ng chicken. Yan, pag-abril. Yan na guys, magsugba na miss chicken. Yan na guys, takang nag-chicken. Uy, lami ka dyan yung natin ng binuhi ba kay kutasan na. Dakaprag asang buok, sugba. Nagani sugba na. Hinalangan. Nagkaya mga guys, sugba na naman. Lami ka sinugbang chicken. Talagang balikan na niyan sa guys, luto-luto na. Kala man imaho na bang sinugba. Takang na. Bantazi Ming ha. Bantazi katang sinugba ha. Kamu may sikyo diha. Nagwa iring. Luto na guys dia.
Sinog ba? Karag batikon ya. Tiil batikon liog. Ang tataran guys. Dana guys, maniututan ninyo ya. Sinugbang chicken, dahil mong sausawan. Ito pader. Ito guys. Tasanay tawag ang mga pader. Kuya niyo to. Hindi ka manglaba. Ha? Ito hindi ka manglaba. Dahil na kuya kin nagsili ka nakatugman. Uy lang mga mabasing gamay. Kapoy yung taon tulad tong. Sili ko ang tingin. Sili ko, sili. Ay lamig na sili. Nganta guys. Itutan ninyo tanan. Sinugbang chicken. Iso na iso. Ito ta guys, kami ni naidikot ya. Tutas ko dyan ikan mga lababa. Tutoy itong tijan. Ngadatan jo, si Ilia maraton sa Linas Inday kay natuog. Kapoy yung taon tong samsam to sapa. Wala man mabidyohi. Kaya may mabidyo lagi naman dato sapa. Mabasa ang dyan kamera. Sabi kung atay pa be. Leka. Guys, ito. Bukas na kinchin, galimutan. Na guys, ibutang ag sili. May madyo ng lami na. Yes, ag sili. Sili mo pa dagat kaon. Marami kaon. Bukas na kay galimutan guys. Ito. Kaso sinog ba? Minta ka dyan na guys, nga natay mga buhiin. Kaon. Ito. Hindi ko ito sinog ba? Hmm? Hindi ko ito sinog ba karon da?